Ah, pila ka takaw sa lungagon? Ah. Tulo ra, tulo? Ah. Apa na man? Sa? Apis mama eh. Yo, what's up? May muntag nga limaga. Nagluto pa kong mama. Karon day na ako ikuan. Delivery pintos na kay order. Order ako amigo. Ako amigo day. So, Kani ko sila? dili. Akong kuan. Uban-uban taron soroy-soroy mag deliver tag pintos no. Ay, uwan biya kayo mentag dinhi mo uwan og balik unya, mentag mainit na ni. Ay sa una pato to mi ato nya nagtrabaho ba? Photographer eh koron. Ari lang nya ko dress mo adong ha. Oh nang. Ah. Ma. Karon sa din ide. Ipaatas lang atong palagi. Iatas ato among pikar ba kay i-process ma'am karo-karo ng mahal ba yun ron. Basa yung uwan day, loan. Mm. Ah, di lang kayo to, uwan klaro kung utang no para social gamay ba loan. Loan pa. Tuwa tatay, kasi pa may picturean ilang mami? Ay ang CR ato am kay puna, ang CR ng mami kasi Oo. ato ang washroom sa una. Mami diyan og gilay dita. Yan na Jin. Jen. Mo katong kaidan lang mami. Mora. Ya kaya Jin. Dita. Iya dita. May padibilab din eh. Oh, padibilab pa kayo ang mga bayad sa iyo dibilab. Ah. Nani kanina tumundahan rin magbuwan mga ga. Sa. Hitak pa sa. Kanang baba nimo, nanay mo. Nga mga ga kay murag Kay ako pasakan ko laba. saka nang kagutom sa utok na. Yaw-yaw nagsugod. Saka nang kagutom sa utok. Kaon na kaon. Ay kung di ka gusto na trabaho, di man human. Na umat trabaho sa nanay. Ikaw na. Way sukli-sukli inyo ang skanog tukawan na paprenta. Akong sukli. Hindi ko kuhanin ka ng... Mudus ni mudus. Luto na pinto to. Kaya ito mga ni-order. Reply na mo kay ako na i-deliver. Saan ka na pag-deliver mga taligsik mo ma? Ah, maligo ka kay Uwan. May kas tubig. Ligo ko ron. Ligo ko ma. Init na mga ga. Minuro sa tag-radyo kay pama mo-reply ang na-order eh. Sa pa may na-reply? Minuro sa tag-radyo. Di wag buhok eh. Hapit na gyud. Hapit na matuma itong kuhan. Una nga pangandoy. Makapataas sa buhok. CR sa kumay? Ha? Pama-reply? Ha? Malabam ka nga wa mainit ron. Bye, kayo ko man. Cheers ko ha. Ah. Ah, lami agdan eh. Lami agdan chocolate. Hmm? Eh. Oh, karon padung na to deliver mga aga no. So, yeah, backpack oh. So, shout out kay kang ko ano. Sir John Riamores, ug kang Edmir Estoya, ug kang Marvin Barber all the way from kuan pa na siya. Manila no. Usa sa ni-order sa tong pintos karon sa kuan para siyang ate. So, karon padung na ko. Sus. Salamat Lord, init na gyud. Kabawas gitaon. Nah, aksyon nagauga mong sapa dire. So, mga no, kita-kita ta sa akong kuan, padulungan ron.
Shoutout. Kuan eh. Kuan kanang cinta ba no? Yaw, 20 shipping 100 tanan. Ana, first destination, daon na daon. Sama sunod. Nama dira. Gayan woy. Kuha ka sa vlog na ko. Pero mga gaya nata sa akin. Barangay Daytayan. Ang ituwagan ako migo nagbalingos eh. Asa na ron po eh. Padung na ko to. Ngayon guy. Basa chat lagi. Tao guy. So aron mga gano nata diri sa Studio 9. Paabot while waiting sa tong last order. Nagpadibila bitaw picture sa katong musilingan ganyan na malihog. So ano, may lang natin makutong gamay. The friends. Kung naan mo makakuan no, maka pa-picture og nindot nga picture no, quality nga picture na diri sa Atbang sa RMC. Bisitahan niyo ang studio ni Ate Freda. Mo din lang ko ano aga oh. Services offered. Tara na location ay. May location, Studio 9. Atbang ra sa among alma mater, si RMC. Karon mga para sa tambal sa tong kagid. Te. Namay mo si club. Tagpila te. Pwede ra. Pila? 35. Para de. Hello! Yes. Welcome to my guys! Karon mga ga kay reply na tong ano, last nga delivery sa Minto. Daga, ikaw? Di ka mo ban, di ka may ray. Sakto ra. Klase ko. Sige. Nene ko eh. Oh. Hi. Kapoy man may mong city boy oy. Hi. Tabos city lights ay. Asa ba? City lights, street lights day. Stoplight? Oh, stoplight, street light yapon. More na siya. Stoplight buhaga doon. Stoplight day, stoplight. Stoplight. Sorry na good. Karon mga ga, padung na tauli no, nahurot na tong kuan delivery. Salamat dai kayo sa imong gaw, Marvin Barber. Nam din ipasubra yung bayad na kanang kuan. Tip. Dako kay tip yatag. So, always tayo diri no. Pinay. Init na hapit na paniod ko. Ay nasangit sa kunay. Ligid yung bayad. Tara. Nagbound. Kuya. Yeah. So banyak ta balik. Dayan. Silong sama. Karon nga na ulit sa balay mag ano. Silo man. Meron kay manatag deliver. Deliver gamay nya. Napoy kutong gamay. Mga discount eh, mga discount. Ha. Asa ron akong mama? Asa akong mama kay magkanta remit sa halin. Yeah. Ma! Ma! Terus wala na dahil akong mama dahil. Lakaw na. So, ano yun? Yan na lang i-remit. So, dahil. Salamat dahil kayo kang kuhan po kay Freda sa kuhan. Discount sa itong ipadevelop nga picture. Ay. So, mahal siyang tanan karong adlaw mga ano kay mag-edit po ko na ni. Anim na siya. Karon ko magbotag video, dito na karon. Ako na i-post ugma. Ikaw gwa pa ni ma-post. Kan siya delay og one day, kun delay gani, madili one day taas yun kay umtay ka galing internet ba. Hoping pohon basta makuha ta na ma-achieve na nga kan goal pandoy nga maka-internet So, mao siya tayo na karon adlaw no. That's all for today. Salamat guys sa nang ni-order. Hope ko makita pa ta sa akong sunod na video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel, Ganoy TV. Anoy out. Bye-bye!